Kita na ka ani de. Kita na ko anay. Ha. Tugay na si ko anay. Indot kinilang vlog oy. Hindi ko daw. Katawan na ko ba? Indot kinin. Mao ni permi na ako tanaw. Isa ka ako. Yes ko Twitter. Mana ko permita na ako eh. Ha. Eh, buwan kay ko na. Idol ko na. Buwan ko. Idol ko na kani. Kaning gada sa bulahan eh. Isa rin mong tanaw eh. Ha? Isa rin mong tanaw ng slida. Kato man yung James Dab TV. Oo. Slida sa TV. Sikat kini sila. Tanaw ko na. Bagoy rin sila nga vlogger eh. Sikat kini. Sikat ka na. Sikat kini nga vlogger eh. Bitaw ko no. Hala. Kato man yung James Dab TV gid. Mau lagi. Kita na ka ani de. Kita na ko anay. Ha. Tugay na si ko anay. Indot kinilang vlog oy. Hindi ko daw. Katawan na ko ba? Indot kinin. Mao ni permi na ako tanaw. Isa ka ako. Yes ko Twitter. Mana ko permita na ako eh. Ha. Eh, buwan kay ko na. Idol ko na. Buwan ko. Idol ko na kani. Kaning gada sa bulahan eh. Oo. Idol ko na. Oo nga oo. Tay, ning mga plagira eh. Makalangan dyan. Mas mga ahoy bita ko. Ito na ba eh? Sige. Huwag na mong snilas dre. Huwag na yun. Baka kita sa akong snilas na muso? Ha? Baka kita sa akong snilas? Wala ba ko kabantay? Bantay, huwag na magkalit dire. Sila pa mga dre. Pura may tawaan yung mga anak bro. Kasi usara siguro ka sinilas mong gida oy. Dili duhan ni ko buo. Kasi kubog siguro ka ba nga usara ka sinilas mong gida. Ay, dili mo ko bugod. Anong nawawan? Huwag ka. Cellphone ra mga dre. Sa ba, mga awas ako dre. Ha? Sige. Saya sa snilas eh. Sorry, surte. Sana nagbog na. Ay, taring ba na eh. Huwag ka na snilas ang uso ko buo. Huwag nga eh. Mura mo, iti awan eh oh. Snilas ay oh. Kawat ko ro, kawat okay. Buti kita awan lagi ko na lagi. Aral lang ko eh. Okay. Mga po ko dire. Gege. Tago. Sus, wah nga. Tauan siguro to itong manggaha ko ro. Kaya ko snilas kibuangan gid. Oh, ay so ay tay mura mag-angas kung tingita sa snilas. Untag naritaw mga gida kay payo ako palit snilas. Ngano di ay? Ay ang usara kong snilas to wag tang nabaya. Sus, Hindi ka gikan. lah, may tingog. Tauan siguro ning buang na guro. Sud lang siguro ni ako na kung sa snilas eh. So mawag tang ko ni. Kaya mawag tang kanini usap. Wag yun. Naam na rin usa ka mong sinilas ako lagi. Ang usa ka mong sinilas ako. Gayo pare. Sus, magtayo na noon. Sus! Salamat ko sa tao nga may agi kay tagaan ko sinilas yun. What's up mga ka-James Dab? It's time to shout out now. Shout out ni kong Ginny Lipalam. Mag shout out po kong Giselle Lipalam. Shout out. Og shout out po kong Ayan Broca. Shout out. Sa tatay ko ka Michael Shabo o ni Rachel Intan. Shout Out out. mo baday. Og shout out ni kong Carl Justin Bantok og Adrian. Shout out. Og shout out ay ko sa ng grade 11 Erickson. Og shout out po ko sa grade 11 Dewey. Shout out Mr. na namang followers niya. Please like and share. And subscribe. Bye-bye.